Ayaw supa ka ang pulong, Brad. Di ba ang Diyos gugma man? Nya, naiusa ka nag-share og pulong sa Ginoo ba mga igsuon ba? Diri sa Facebook, sa video. Nya, naiusa ka tao pod nga tigbasa pod gyapon siya pulong sa Dios. Dapat dili gud siya masuko, nasuko man siya kay kuno giigo siya ang ilang relihiyon niya. Ang pulong nga giwali sa gi-share sa usa ka babayi naaman sa Biblia mabasa nya ngano mang atong supakon nga naa man na diha. So unta kay pulong man na sa Dios ang gi-share niya. Wala man siya nag-share og kanang dili maayo, kundi maayo man na kay pulong man sa Dios ang iyang gi-share. Gugma lang gud unta ang gipairal, paminawon lang, dili nato supakon. Kay asa naman ang gugma dira? No kay ningon bay ang Dios nga iyang luwason ug panalipdan katong nahigugma kaniya, beato daw basahon ni sa Salmo 91 versikulo 14. Mato diri ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako ug panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Amen. Kini ang pulong sa Dios. Luwason niya ug panalipdan katong naghigugma og miila sa iyang ngalan. Nya kanang masuko ta kay maigo ta sa pulong sa Dios. Kay makaingon ta nga kita mo'y giigo. Pasalamatan nato kung naigo ta. Kay ang pulong sa Dios mutudlo, musaway, mubadlong man. O kabalo mo anak kung asa to mabasa, nakalimutan ko lang. Mutudlo, musaway, mubadlong. So kung maigo ta, atong pasalamatan kay sama man na siya sa kanang alkohol ba nga gibubo sa imong samad. Diba ang imong samad kung maigo sa alkohol, diba sakit kaayo baling hapdosa, pero maayo ang imong samad. So inana pud ta na kung naay mo share sa pulong sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa gipadayag, no, gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, kung share na sa atong mga kaigsuonan nga nagbabasa sa Biblia, dili lang po ta masuko. Kay makaingon man ta nga giigo ang among relihiyon, niingon ba day ang Dios nga kanirang akong luwason, kanirang born again akong luwason, kanirang katoliko akong luwason, kanirang sabadista. Wala man siya gaingon, kundi ningon man siya nga luwason ko gatong nahigugma kanako katong miila sa akong ngalan. Ato ra gud nga ilon siya nga siya ang Dios. Basig na po'y mosupak sa akong pagsulti niini. Pero ang ako lang ikastorya nga dili lang nato i-debate ang pulong sa Dios. Dili lang pod nato ikasuko ang pulong sa Dios kay naman na diha. Ug magkuan ka, maigo ka, and then masakitan ka, hilom na lamang, tas pag-ampo na lang ka, miingon na lang ka nga, ay Lord, ikaw ni bala kay imo man ang pulong. Tabangi pod ko nga akong ma-apply ang imong pulong. So kay na ko'y nakita ba, murag imbis kalinaw, pagsugat sa New Year, mura nanuan sila og nagdebate sa pulong sa Dios. Ang usa mura nanuan siya nasuko kay daw gidaot daw ang iyang relihiyon, ang ilang relihiyon. Wala man na, dili man na pangdaot kay gibasa man ang pulong gud sa Dios. Ang pulong man jud sa Dios mo iyang gi-share. Wala man siya nagmarites sa lain nga unsa iyang gimarites, kundi ang iyang gimarites ang pulong sa Dios mo iyang gi-share. Tapos katong siguro nakakita siya sa video, ni-react siya kay ningon siyang gidaot man nimo ang among relihiyon. Wala. Ang pulong sa Dios muuna siya nag-istorya kanimo, Brad. Ay ra kasuko, ay ra kaguol kay ang pulong sa Dios mutambag, musaway, mubadlong kanato kay kitang tanan masalay pon dinis kalibutan. Walay perfecto. Ang ato lang atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Dili lang ta mag-away, di ta maglalis, gugma atong ipairal kay asa pa man ang gugma diha sa atong buhi nga Dios kapag mangaway pud ta, kay nasuko ta, kay naigo ta. Pasalamati. Kung naigo ka sa pulong sa Ginoo, pasalamati ang Dios. Ayo kasuko.
ayaw na pagbalos niya og sakit nga istorya. Nakapanakit naman ka. Kuan naman na imong istorya, nakapanakit na ka. So nya kay pulong man sa Dios to iyang i-share nimo. Kinsa may alkansi aron. Pulong gani sa Dios, walay sayop. Insakto jud na. Dili kuhaan, dili dugangan. Kung nagbasa ka, pasalamati ang Dios igsuon. Dili lang ta mangilabot, dili lang ta masuko. Kay ang pulong sa Dios na may nag-istorya nato. Maura to, ugok nga ipairal ang gugma ni Kristo. Ang gugma nga gikan sa Dios. Dili ta mag-away kay 2025 naman. Nay mag-share diha tan-awa ra kung dili ka ganahan sa pulong sa Dios nga iyang gi-share diha nimo, scroll down ra. Ayaw paminawa. Ug basig nakaing ka nga ikaw naigo ka, ikaw gipasabtan ang inyong reliyon gipasabtan, scroll down ra din. Pag-ampo na lang. Then kanang ayaw ingon nga ako may giigo ani, ako ipasakitan ani, among reliyon ipasakitan, ayaw. Gugma na lang ipairal tapos mag-pray ka, then dawata ra ang pulong sa Dios. Dili lang gud ta kanang ipairal sa atong kasing-kasing nga nasuko ta kay lumalabay lang tayo ng kalibutan. Ato lang pagtuo lang jud diha sa buhi nga Dios. Bisa unsa pa reliyon nimo, bisa unsa pa imong tinuuhan, basta tuo lang ka nga do na tayo Dios nga nagigugma ka nato ug nagluwas nato. Importante lang nga mga lagat lang matinud-anon, mutuo niya, din malipayon nga pagsalig diha sa buhi nga Dios. Nginabuhing matarong ampo kanunay. So marato, God bless sa tanan. Thank you. Once again, God bless.